Hello guys, kumusta? Don't mind the background na lang no, kay nagihaw mig manok guys. Sudan. Anyway, today is Mi-1 2025 holiday guys. Unsa man ang inyong kaganapan no karong adlaw? Kamo ba nag-outing, nagligo-ligo or nag-relax kung unsa man kani na ano? Just enjoy your day na lang. Ang istorya nga inyo madungan karon guys, kaagi ni Dodoy no nga na in love sa usa ka babae guys. Nga di pa halos niya kaila og nag-decide ni guys nga mag-ipon sa atong sayaron guys no kung unsa ang mga consequences nga iyang atubangon kung tinuod bas lang ang higugma sa isang usa or papilab lamang ang tanan. So dinta maglangan ato ng paminawon ang iyang sogilanon. Pada sayang kagi karon, mao kining usa ka lalaki nga taga Tungkop Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo nagkasangan nga Dodoy. Ha? Makigipon ka ni Chris, bay? O bay, di pa may pwedeng magpakasal kay wala pa man bihigo ang akong tinig ko. Bangag sa ilong. Di man kinahanglan ko na mo gasto kag dako para magpakasal. Dili, oy. Ano man di ay civil wedding lang? Kailan kang civil? Unya, ang mga importante na, mga mga tao sa inyong kinabuhi, mo inyong imbitaron. Di ko ganahan na bay. Noon sa man ni siya noon. Di ba ko nga nangandoy si Chris o nindot o bungkang nga kasal? Siyempre, usar ko na may tabo. Kung kinahanglan nga, nindot yun ang kasal nga akong ihatag niya. Sa pagkakaroon, pag-iipon na muna ko niya. Ikaw. Ya, okay naman ka niya. Okay raman pero Doy, dili pa biya kayo tadukay. Pag-usap lang ko ta katuig. Di mo na mo ipasihan ba? Basta ako, sigurado na ko nimo. Mo na importante. Sige. Ikay bahala. Basin ba yung magmahay ka ha? Di na mahita po, Chris. Doy, mula ka sa ko ha? Ha? Gabi naman, Chris. Asa ba ka? Mag-inom isa kong barkada. Mag-club ni. Usa? Gabi na kayo eh. Maunsa pa lang ka simbak ko. Lain sa kayong adlawan may mag-inom. Ug usa pa, bisag agdahon ti ka, dili man sa kamo uban namo, di ba? Sa iyo akong duty, ugma. Mao gani. Puro naman sa katrabaho. Ug dili ko pareha nimo. Gusto ko nga mag-enjoy sa akong kinabuhi. Chris. Siya gilagyan na itong akong lakitan sa club. Mau ba? Oo. Pero mga babae naman sa banyang kauban bay. Wala man po siya magkiat. Wala kay angin kabalakan. Ako mahinunan kong pagsalig niya bay nga di siya magbinuang. Ang ako lang og simbakog na ilang tao nga magbinuang niya. Makapatay mit ko ba? Usa? Mayo kay nabi kay planong muli. Muli mong ko. Bisagon sa may mahitabo. Nagpainom sa ka. Gamay ra, uy. Gamay ra. Ang dangin ako nang bagsigi ng inom, be. Masik mauro ni makadaot mo. Kung saan gusto ni mo? Nga magpinariha ko ni mo nga sige trabaho? Get a life, doy. Paglingaw-lingaw sa panagsabi. Kung saan man na ni mong kwarta kung wakay kalipay sa mong kinabuhi? Malipayon mo ko. Uusa pa, dili kinahanglan nga mo inom aron malipay. Mo sa da. Basta kaya ako, lahi ning ako. Maong ayaw ko buti. Di ka gusto butan? Sige. Lalag mayo. Pahala ka.
Anong wa may mo tandog ang pagkaon mo? Masakaon ka? Ngover pa ka? Na. Resulta na. Lala pa. Ha? Di ka budyot. Kapoy akong lawas. Abay, hangover mo ka. Kadadlaw na lang kang ikapoy kay kagabiim sa kamo inom. Doy, Alam ko. Nihilak mo ka. Gano ka, Chris? mabdos ko. Unsa? Stefa. Pero nga naman, nag-control man ta, di ba? Doy, sorry. Sorry. Chris. Kinsa'y amahan na. Ha? Kinsa? Bay, sakto na bay. Daga na kikap na yun, bay. Gusto kong inom ay. Parang bawa ang sakit. Nganong nabuhat din niyan ako. Nakapait eh. Wa bagay siya mahibaw kung si Kinsa mo'y amahan kay hubog siya. Ay, gusto mo. Ay, nga, Binipi ako na kik. I'm not good. Samto, ay, kalma lang. Ay, kan ba? Nakoyang nyo naman ba? Saban, Pangita pagi ba nga? Ibawan mo Kinsa'y nakapamagdos na Chris. Pumunta na siya. Bakala na, muli pagi mo. Basta kay gusto kong mahibaw kung Kinsa ng tawa na. bay, tuloy. Mupahawa na ko din eh. Mas mayo ba? Hindi ko gustong makakita pa sa mga naong Chris. Sorry, Doy. Love di ka pero nakasako din mo. Lakaw na. Grabe kasakit sa kulugan. Gusto kong minom. Tawagan ako sa Betroy. Nga nang di man mo tubog sa Betroy. Sino pa siya mo reply sa mga chat niya? Ano saan di kabisihan na itong tawanan? Ano mo si Troy din sa itong kumpanya, bay? Ha? Ayam di siya. Abi na ko, nilive lang. Ni awal, oy. Unsa? Ay, salamat taon kay nasuroy ka dihi sa bahay, nak. Ay, nabala ka biya minimo. Nabala ka? Nga naman ba? Ewa ka man magsulti nga nagbuwag na mo si Chris. Aw, okay na tumay. Idawat na sa ginako nga dili may para sa usag-usa. O yun sa ni mo pagdawat nga sila dahil ni Troy nga imong best friend na para sa usag-usa. Ah, Gikasal na gid kani sila. unsa? Si Troy. Si Troy day. Ang akong best friend mo'y amahan sa gimaptos ni Chris. Mga traitor sila doon. Sira na mo'y akong kasultihan sa tanan.
Mo'y akong isalikan sa tanan. Pero ayun siya. Traitor siyang dako. Kabaan na mong buha, Chris. Ang Troy sa iyo, kibuhat ako. Nalipay ko nga okay na, anak. Naka-move on ka na ni Chris? Sa tinuod naman, murag ang akong love ni Chris. Pa man. Pero akong kalagot. Silang gibuhat ako. Wala. Ako nagikalimtan na. Basta ba, sa ako na nadunggan, nangargam ko na sila sa Manila. Naglalayo na sila. O nag-iilis na pugog number. O nag-deactivate sa social media para di na ako makakita pa nila. Buotan kit ka dong. Di na ko gusto magdumot na. Magpadayon lang yapon ko sa pagpakabuhi. Okay na siguro nang gikumpra na ko. Dudoy? Chris? Oh, niyari mo si mo? Oo. Dugay-dugay naman may nauli din eh. Mo. Ayun o. Inyong anak ni Troy? Oo. Hindi. Asam di siya? Nga, wamang mo naguban. Ha? Wari kami ba? Ha? May bawas sa Wa naman si Troy. Patay na siya. Nadisgrasya siya sa motor. Asa siya, glubong? Maluha na di ka tuwing walas, Troy. Oo. O niya, ikaw. Kumusta ka? Solo kong nagpadako sa among anak. Gipalayas man ko sa ginikada ni Troy. Kaya man sila nga nagipon namin tungod sa bata. Nahibaw sila nga wa mi love sa usag-usa. Chris. Kaysa tinuod lang. Dara magitos kahupog ang nahitabo na mo, good. O kausara to nahitabo. Pero nagbunga dayon. Og nawa na hinuon ka na ako. Chris. Ano ba inak? Naibabay ka nga. Di ko ganahan magtanaw ni mo na mahilig. Masakitan ko kami. Naipasaylo ako. Grace, dawgay na tikan pa sa ino. Ang usa pa. Nasa bisa at kayo. Siguro, dili ko po trabaho. Kung wala ka pasagdi, dito may tabo. Nasa ko'y pagkuhang ni mo. Dudoy. Pero, last na ka na to. Kung hatagan na itong chance ang usap-usap, a-apply na ito nato sa itong mga lapses sa usap-usap. Mahal paghapon ni Katoy. Nagwaw sa baba ng akong love, di ba? Chris. We've said it all 1,000 times before. Into the wall. Usahay, kinahanglan gyud nga mawa sa ang tao na to para makarealize na sa itong mga sayop ug pagkuha. Dili na lang kutob,
Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. And ayan guys, nandunggan na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa handumanan sa usa ka awit kaagi ni Dodoy guys no. It's Dodoy and Grace love story. Sa sinugdanan walay kuan guys no, wala sila'y happiness guys kay di man gud sa magkasabot no sa ilang mga prinsipyo. Kay gusto ni Grace nga nagi outing inom-inom, pero si Dodoy guys babad sa trabaho. Pero lagi kanya-kanya manggod sila guys og interest mo nang nagkasumpaki gyud ang ilang mga interest guys no. Og hinungdan nga nagkabuwag sila guys kay si Grace guys kung ara man pud no mahuyang ra pud siya guys. Dala ra pud kuno sa hinubog nga natinta sila no ni Troy guys. Og doon ay hitabo nila kas ara man kuno, pero nagbunga gyud guys no og nakaanak gyud sila. Oh, so sakit kaya ang gipamati ni Dodoy guys no kay gitraidor siya sa iyang best friend. Natingala na lang siya nga nihawa ra ni kalit sa trabaho no. Kay nagtaban di ay ang duha guys. No? Di naka-move on naman ta nato si Dodoy guys no, according sa story naka-move on na siya. Og wala damhan nga magkita sila ni Grace guys. Og si Grace single na siya pagbalik guys kay na disgrasya man ay si Troy oy og wala gyud nakabalos Dodoy guys no. Og hinungdan nga napasaylo nila ang usag-usa og nagkabalikan sila guys. Pero masinutan ano kung kadodoy gyud tong anak guys no. Oh, pero sa iyang barkada pero I'm sure madawat naman yun niya guys no pag abot sa panahon, paglabay sa panahon kay matud pa nila time can heal man, diba? So nagyap tanaw nyo guys na by happy ending diri nga love story na murag naa guys no kay nagkabalikan man sila og napasaylo man nila ang usag-usa. So I think that's all for today guys. Kaya na magkas-ino gamit na akong cellphone. Thank you so much and take care.